balay dito do, gibuhat na ako. Nang laag lagi mo sila takloy. Ikaw po, nang laag lagi to. Nya nang laag po sila. Bubit og sila samsam og sila kikay og si Juyax takloy nga. Birni Santo man ron takloy. Ni mo tuod ka nang bernisan to daay. Oh, kaya alam man akong lulaw ka kung mama nga. Bawal daw na maglaglaag daw kay Dil, wala pa daw na ikuan takloy. Basta takloy. Bawal daw takloy. Hadlok man daw na takloy. Kaya ano daw naday mumo. Mura takloy. Ni, pag ako gani kay dili mo kumutong kay wala mo kukitaan ng mumo. Bitaw, kaya kung makakita ka diya pa kamudagan. Kung sobra ba kayo kamudagan, ibili na po kunin mo para itong yagin na ay multo. Dili lagi na tinuod, pipot lagi. Basta kay mo ato ta dito sa balay-balay kay kana bitaw, pang tiguang raman na sa una raman ng panahon kanang atikon ra ka ba anay. Hadlok pero wala daay. Bisa na takloy, oy, maminaw na lang tatakloy. Kaya ang mga katigulangan takloy, sila may nagpuna sa tuano niya. Kita, bibi pa ba niya sila, kabalo na sila sa mga nahitabong takloy. Maminaw na lang dahil tatakloy. Muni ka karon nga layo kay atong gibaktasan. Saan kunin mo takloy? Bahala ka diya, biyahan ka pa, bahala ka. Dali na ay sige Takloy, ka. nadlok na kayo kung takloy mo. Madlok ka, dako kay kadlawas, madlok ka. Nagkaunon tabi, isa rata. Dagol ako pag mabahin sa tong lawas, no. Kaunon po nimo kung kaunon kanila. Bisa na takloy, muli na lang tatakloy ko, oy. Hahay, dili lagi na tinuod ng aswang lagi. Awa na alin ang kanaas takloy. Ay, langgam ra di ay. Gangis ra na oy, tara na bu. Pipo, Padlok lagi kayo takloy do. basin dahil na sila bubit ito daay. Bisa na. Kaya ang ingon-ingon ka doon nila takloy na doon mga tagas do buhok takloy. Kanang taga-asog buhok, kumuton ra ng naong anak kay mga bati nagnaong. Bisa na takloy di ko kakayaw. Tanawa na takloy ay. Kay padlok kayo din na takloy. Dili ka magtanaw, magtalikod ka, anak ko, anak ko. Alain ang takloy ba yun? Ihatod pa kunin mo padulong balay Tara takloy. na! Ayaw lagi kahadlok kay si Takloy. Isog kay si Takloy. Pawangtig-wangtig lang ni si Takloy. Pero isog man ni si Takloy. Bantay, bitaw ka. Lagi! I don't worry! Bantay ka lagi. Tara na! Baya ko takloy. Lo! Ano kayo nagliyok-liyok takloy? Nadlok na baya ko takloy do. Ayaw kahadlok. Padako lagi kaglawas lagi. Uli na lang talaga takloy. Naabitaw na po ano. Uli na ka ba? Talawan ka si Pipot ba? Muwa ulit ka, layo kayo. Mga tayon pa tanin to. Nga adlok na kayo. Hahay! Gusto mo ka makakita sa kong balay-balay. Takloy! Ito. Wala lang tao lagi. Kanino? Nanay nagliyok-liyok bay. Lo! Dili ka tinuod. Aswang man ang kanang, dili na aswang. Pikot man ang kampirot-hirot. Lo! Bahala juga takloy daw. Kasapan yung kong lula. Karon no. Lo! Uwak. Kana. Ay ko na buntog. Buntog. Kalapati ra siguro na takloy no. Di lagi na tinuod. Tara. Ato-tato sa balay-balay na. Bahala siguro yung takloy do. Tara. Kita na yung lawas ba? Awa, happy na ta. Takloy do. Nakadyo nag... Kaya ka man siguro yung nagsunod takloy. Wala, lagi na. Di lagi ka mo to lagi. Di na dyan ko ganahan mabalik takloy. Kaya ako na lang ito takloy. Hahay, padulong naman gud tao. Tura, manggod akong balay-balay, oh. Tara na. Kalahin ko na naman balay-balay oy. Sagbot! Tara. Hala, nawala lagi akong balay-balay, people. Ako gani akong ingon no. Birni Santo baya karon no. Dahil lagi kayo maglakaw-lakaw karon takloy nga. Birni Santo. Dagan kayo mumo nga. Wala ta kakita. Nga ikaw makakita baya ka kay. Ana baya ito mong mama nga nakay third eye. Third eye. Duha ram kay makan ako, third eye. Naaman ba? Si kuya, naman kung bakit kung kay si kuya. Mau ni sibat ko sa balay. Mau rin na di ay. Mau gani. Ayaw na nung ta. Dili pwede raman ta. Ano na lang, magbuhat ang tagbalay-balay dra. Nya. Kung man kayo nahadlok mo kayo na di ah. Dili lagi. Tara o, dala haligi o. Tara, tabangi ko ta. Dili na pipo, tabangi ko buhat ba. Ikaw na kung magbuhat. Ganam kayo magkanaan sa kilid gani. Ay, lagi na panumbali nga lagi. Di lagi na tinuod ng aswang-aswang. Ikaw Dali na na. kung magtabang. Awa para ko na uli. Magliyok-liyok takloy. Naran yung puti mong kilid na. Ay, na pipot. Imo atong haligi isa o. Bakit ang maabot diri at takloy? Dili lagi na. Pag naay mo abot, dili mo na kanyang tag-iya ba? Ay,
na, bonita to ba? Dili man tag-iya bang katong ingon sa ko atong mga lula bang og lolo nga naadaw ka na musapaw sa totakloy. Ito ba yung sapaw? Tay ako, dili day ako di ay. Talawan, di kayo nakiya ba? Magtutuo doon na ng mga istorya sa tigulang sa una. Sige oy, ako na lang ani be, ibutang be. Balik takloy, maabdan niya tagabi gani. Hindi, mama, no, tayo pa mas kaayo pipot. Buwan kita balay no. Pipot ba? Tuga-tuga, makakuban mo, talawan, hindi kayo ka. Tama na na oy, kung matumba magyapon. Hindi ka kastabang iko. Talawan ko kayo na siya, oy. Oo. Wala man ko ito. Ako sa wala. Ha? Kinsa naman po na takloy. Ako, wala ko kailangan na. Nakay gi-invite og magbalay-balay takloy nga kita ra man unta duo. Wala man good ba? Mao na din ako ingon ba? Bas hindi, mga amigo na nato. Ikaw introduce daw. Isa dahil kaday. Hindi ako pangalan. Nagbalay-balay mo? Eh, Kobe. Uy, maapil daw siya takloy. Palaaway pa lang na takloy. Bitaw no, pero bas hindi, butan day. Pero basin di ay, maguna-una kong dagan. Butan ka? Gamay. Butan lagi, kaya nga siya gamay. Mamaw na ginawa takloy ba? Ayaw na lang ang takloy. Aligohon ginato na no, kay Bernie Santo karon. Butan, maguna ba dili, lagi to tinuod sa Oh, mga aswang. pero good for 2 person raman na itong balay. Wa pa dyo'y atop. Alangan, extinction na nga nato, patabangan na to siya. Bantay ka ha? Lagi, ay kabala ka, buutan man na siya. Buutan gani ka no? Gamay. Awa lagi na, lagi gamay. Oo, di lagi nakatuwan lagi. Dali na, bigo! Abili ko. Kabalo ka, magbuhat ng balay-balay. Huyo lang ko. Pero takloy, tapulan milyar ka na ko siya takloy. Kato man ang idol ako takloy. Ayaw, kapamilya po ko niya ba, katong dancer sa kuwan. Obstruyer! Hala! Hindi David, ampol David, tayo David. Robot! Siya lagi takloy! Siya lagi takloy! Hala, murag mga maniya ang t-shirt ba? Ako, maya. Ha? Ako ah. Hala! Maulagi na! Yang ikawat sa bubalay. Maulagi na takloy ba? Awalo! Naimurag mo! Sundog sa kuha takloy no! Nisundog rin na siya sa kuha takloy! Ni, unsa kay Bobsi mo? Kabayan kay kamusayaw. Oh, ana-ana! Ana, manggutugol. Ala, manggutugol. Ana-ana! Magunto ba? Sundog rin mo ka sa kuha ba? Ano mo tinapit eh? Dito ka paluan na. Pagbalay-balay na lang taba. Buhati na lang sige sa kwarto takloy! Dili ko matapad takloy! Tabang di, Abib. Ako Sige. na lang yung balay. Buhat mo bago. Hala! Tapulan mo kay ni si Gigi tayo eh. Buhat! Ikaw, apil man ko bago, man ko apil. Ako may inyong amigo. Ulan ko iya pipot. Dili na lang ta magbuhat ng balay takloy! Hindi na lang eh. Dili lang ta magbuhat ng palayo eh. Hala! Maado sa'y pamilya takloy! Gamado siya mama. Maado sa'y mama takloy! Oo, dito yan. Asya gamay. Hala! Dako di ka. Dako naman gug ko ba? Oo. Di ba kitabot sa kong height o? Oh, taas man kani si takloy. Oh, di mo gay kakabot. Gamay ra mga takloy. Hindi na lang eh. Maigo ra mong kani takloy. Kami na lang Ano diri. na lang, Gigi. Dari lang sa kahulata. Magbuhat mi ka ng, magkuha mi ka ng kahoy-kahoy hake. Atong ikon, Dre ha. Oh, bantay Gigi ha. Balik kami ha. Ibalik na mo hake. Wala na ka. Di, wala na ko ninyo dili. Sige ha. Apili ko guys kayo mga gatong. Chocolate. Chocolate. Ano ang pipot ba? Hindi ka kalitra lagi to siya. Kabot ako ang pipot. Mao gani no, mao na ganito kung giingon sa imo ano nga. Dili ta magkumpiyansa no kay Ningon ka kay. Yahaning t-shirt. ako ha mangguni ba nagsundog ra to sa kuha. Aking tinod itong ingon nila kuya ba? Oh, uli na to takloy di na nato to balik yung takloy at look na magayon to. Ano na lang. Tanaw na to dito. Og naabjud siya dito. Og tinuod ba jud? Balik na punta. Hiringan na kay nato no. Mudagan ra tawag untay kuan. Ha? Basig pagbalik na to ba kay? Nita ko na si takloy niya. Taas yung buhok takloy. Dili. Kung tinuod to na aswang, daghan sila. Yaw, dagan takloy, mo sa man ta. Basta dili na tinuod tara. Balikod na to ta. Tara daw, tara daw. Daya, tumila oy.
Oh, Siya raman nag-iisa lagi gapon din eh. dili dahil sa takloy. Amigo na lang nato na si takloy. Okay raman di ay. Oh, ikaw ra dai isa kanino? Tapong mga kuya. Lo, Isa man asa man? Lang. Awa lagi, full down talaga. Kalingaw, kalingaw. Ayaw mo ganyan, ganyan.